sa altar sa Diyos, kalipay sa akong kabatan. Sa kuldas o gawit ang akong Diyos, paghimayaon, pasalamatan ko. Pananditi ako Ginoo, batok sa tabong way pagtuo, kay ikaw ang akong kuta, nga ganako manandipot, gado ba Ginoo, nagisalik way buo akong ipadalang imong kahayag, ug ang imong kamatuoran, sila magtultul kanako, nganha sa imong puy anan. Muduol ako sa altar sa Diyos, kalipay sa akong kabatan. Sa kuldas o gawit ang akong Diyos, paghimayaon, pasalamatan ko. Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaag kaninyo. Saan kami? Mga igsuon, manginusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa. Kabida kasala kalibo, ug nakalapas sa imong gaayo, Ginoo, Ginoo, kaluoy kami, pakitaag gugmaong kaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, o Kristo, kaluoy kami. Kasing-kasing idol sulong, ayaw Ginoo isalikway, Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Kalayanon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sudunga nga maluluyon ang gugma sa imong lungsod, aron sila nga nagsakit sa ilang lawas, pinagi sa mga balansayon sa Kwaresma, malig-on sa ilang kalag, pinagi ning maayong buhat. Kini mong ipangayo, pinagi sa mga Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hunas. Ang Ginoo mingon kang Hunas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Hunas sa Nineve. Ang Nineve dako kaayong syudad, ug nagkinahanglag tulo ka adlawng pagbaktas tadlas niini. Si Hunas misulod sa syudad, ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas, miingon siya, laglagon ang Nineve tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Nineve
mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa, nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita ni ini sa hari sa Ninibe, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya gihukas niya ang iyang biste. Nagsulob siya sako ug milingkod sa abo. Ug nagpadala siya pahibalo ngadto sa molupyo sa Ninibe. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tao ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa na usab ang laraw sa Dios ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang nga silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Ang mansulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Kaluy ako Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi ka nako o Dios, ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo, kun maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw modawat niini. Ang akong sakripisyo o Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon
og mapaubsanon o Dios, dili nimo tamayon. Ang mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Ang mga pulong bugido, maglingon unta sa mong pagtuo, o gagata kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang Ginoo mana kaninyo. Nasaan ka rin? Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Inayaon ikaw, Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao, libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti, pagkadautan gayod sa katawhan ining panahuna. Nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab may mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa bagatan mubangon ug musudya sa mga tao nining panahuna. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulun-an ni Solomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon ug musudya kaninyo, kay naginulsol man sila sa ilang mga sala sa pagabati nila sa wali ni Hunas, ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Lihog man lingkod. Sa atong first reading, atong nadunggan, nga kada sayop nga atong mabuhat, nagay silot sa Ginoo. Ang nakanindot sa mga tao sa Ninibe, tungod kay naminaw sila sa Dios ug ilang naghinulsol ug ilang giusab ang ilang bati nga buhat. Busa nausab-usab ang laraw sa Dios sa pagsilot kanila. Diya sa atong Ebanghelyo ato sang makita nga ang pagtuo is not built on science but built on trust, pagsalig sa Ginoo. Nga kining panahon sa Kwaresma, mahimong panahon sa pagbag-o ug sa pagkabig sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nasama sa mga lungsuranon sa Nineve, atong biyaan ang atong mga daotang pagkinabuhi, ug mubalik ngadto sa Dios, uban ang mapaubsanon ug mahinulsulong Espiritu. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga ang mga masakiton, makakaplag o kasiguruan, o gugma gikan sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Nga ang mga nangamatay, makakaplag og kalinaw ug kalipay dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa matuod nga paghinulsol. Amahan sa tanang katawhan, imong gihatag kanamo ang timailhan ni Hunas nga maoy tilimadon sa pag-abot sa imong anak sa mga sukad-masukad, imong gimbutan ang iyang kabanhawan. Hiusaha kami uban kaniya hangtod sa hangtod kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lawas ang ganat, ihatag gali mo ang tanan. Kasakit ang galipay, kagulanan ang kalambusan. Gilong
sa kanunay buwalagad kadibon Ginoo lamdagi ako matuman kunta ang tanan mga sugo Magigsuon, pag-ambo ka mo, na kanyang sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa kinukang sakripisyo gikan si mga kamo alang sa pagdaig pagmaya siya ngalan alang sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ug ginudawata kining sakripisyo nga gihalad namo kanimo ug sama nga kini gihimo mo nga sakramento sa ingon himuak kini nga panabang alang sa among kaluwasang dayon kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Banaw sab kanimo Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ayog mataron Santos nga mahan, Dios nga tunay makagahom sa tanan. Ang matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay pinagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing ngana kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya nagaday sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan sa nagasaulog sa inuusa nga kalipay uban kanila gasangyaw kami sa imong himaya aduyog silang walay hunong nga pag-aawit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giuta sa imong himaya Hosana sa kaitaasan daigon ang nag-aanit sa gala sa Ginoo Hosana sa kaitaasan Santos nga ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ron pag santos ning magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kinig panginom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, naghalag kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga yan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo mahingpit kami diha sa gugma. Uban nilayaw mong Papa ni Alberto Marsobispog sa tanang mga pari. Hinumdumi sa maigsuon nga ng mga matay, labi na gyud kang Christian. Malaumon nga banaw sila, tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dahil silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Imo kami ngayon makaambit sinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana uban sa mga apostoles tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan uban kanila. Amoy kawadaygon, amoy kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanadong himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magiusa kita karon sa pag-awit sa mga pulong itulo kanato sa atong manunubos. Manabot nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mobot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang dalang mo sa matag adlaw, ihatag ka mo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pabalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagihon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi na pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Nasa garin. Pagkita karon ang paginisunay. Manang dait, peace, beauty. Rosarios, gada kabutan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalihinan. Kini mo ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, mula nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kinawal ko ang ngayon kalawat kami ng atong pamalamlamang mamayo. Ang lawas ni Kristo. Kay buhaman o Ginoo, ang iyuta ulang nagpuno ka diya. Gibantayan mo sila kaduhunay, uban sa imong Diyos nung pag-abuma. Apan kanilang tanan, kinsay makatungas sa santos mga bukid. Siya lamang kansang gamot, walay buling, kansang kinabuhi matulin.
siya pinalangga sa Diyos, luwason siya sa katalagman, ug makasud siya sa Diyos sa kahanduran, sa kahanduran. Kay buhaman o Ginoo, ang yuta ug gangdag pundo galiya. Kay siya pinalangga sa Diyos, luwason siya sa katalagman, ug makasud siya sa Diyos sa kahanduran, sa kahanduran. Magampo kita. O Dios, wala ka gayud muhunong sa pagpamatuto kanamo, pinagi sa mga sakramento, itugot ang kabusog nga ilang gihatag kanamo, maghatag ta kanamo sa kinabuhing dayon, kinamong gipangayo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Dagay salamat sa iyong pagsimba o mga pagampo. Ang Ginoo manahag kaninyo. Nasa O manalangin ka na tong Diyos magahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nala na santos kami sa radang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, unsay gihangyo ko. Dunggog pagdag ug bulawan, wa tigoha ako apan. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, maoy gipanggandoy ko. Ang gugma sa Diyos, ang anak mong Jesus, langit nung bahan di